Sige, medyo naalarma lang ko ani imong salida na super psycho Cebu kay it's about mga cannabis, mga droga. 'Di ba like okay ba ni kay ikaw filmmaker ka, ikaw unta mag-set og example sa mga younger sa imo na mubuhat kag mga salida na nay mga values. Sa buhat kag mga salida about love like mga sinigugma kanang mayunana ngano sinidroga man. Di ba baka unsa nakabad ang effect ana sa mga kabataan anang mga droga-droga na na? Actually, wa mo ga promote actually. Kanang Ngano buhat magsalita yung nana? O ka kung mo himog salida nga about murderer di ang filmmaker, di ba? Di pero kung una man gani kanang murderer yung nana kanang mapriso man sila ikuan man sila sa judge Pero dili man kadagarag ni himo sa ikaw wait na kani ang diba? pangutana is drug addict ba ka? Dili oy. Ha? I've never, for the record lang, I've never broken the law in my whole life. Tinuod. Wala ko naka-download illegal music, wala ko ni jaywalk. Wala dyan lagi, limpyo kay ko. Di kay hunaw-naon ni mo super psycho Cebu. Why not super nindot Cebu? May nana like nabuhat-buhat na kag mga salida about mga drugs, mga unsay nang mga yung mga kalaswaan sa kabataan karon. Hindi kay mo manimba gani. Wala mo tanaw ng super nindot Cebu kay muro siya ABP. Ako mo tanaw ko ana. Mutanaw ko ana. Pero lahi lang tao pahimuan Di kay ikaw naa ka sa posisyon na mubuhat og mga salida na makakuan sa mga tao karon na makaingon sila na yes, God is good, God is right. I will pray and I will go to heaven and that is eternal life. Ikaw Nahimo kang salida. I feel na ako kanamutan sila sa salida nimo na influensyahan sila sa demonyo, mangadto sila sa impyerno. Ikaw imuha ng kuan. Kani kung kisa may mga iboto karon. Hindi ko maboto ka. Tawa. Sige, nagbuhat ng salida na immoral, di pa yung ka mo boto, usa na ka kasalot sa Pilipinas. Wa kay gamit. Kasi organize ng interview. Di ako, I'm very unbiased. I just want to know unsa imong ngano nagbuhat ka ng mga salidahan. Dili na ako job para mo ingon sa mga tao what to think. Nag-reflect ra ko. Mo na ang job sa artist. Pero mo reflect unta ka sa kanindot sa kalibutan. With all due respect, boring ka na siya nga salida. Ikaw usa sa mga problem sa atua diri sa Pilipinas. Ako pa yun, kibaw ba ka, na ang balaod na gusto na ipatupad ni Duterte sa iyang plataforma na in 3 to 6 months mawala ang krimen o droga. O ikaw, usa ka drug addict, ikaw, dapat ka ipapriso. Di lagi na ako, kuan. Di kay Christian Dinaban? Ano may warang tabares ni mga about illegal drugs? Mo na siya, droga na siya, nagbuhat siya sa lina droga. Ano man? Presinto lang tamo ka, sir. Drugs pa more. Sige, drugs Mao dapat sa imuhan, sir. dapat ipriso, Sa dapat kita. i-death penalty. Di ko ganahan mo gamit na sir. Bay, Presinto lang. di ta. ganas Gamita na. Colorado. What's Gamita. the big deal? Sir, sa presinto lang kita magstorya. God bless your soul. God bless your soul. I-pray kita. I-pray na lang kita na mausab ka na to sa prisuhan. Salida naman to. Imong salida, i-video siya na siya about na siya sa droga. Sorry, Jay, sa presinto lang ta. Isuguan ka ni God bless you.